So karon pa day ko nakabalo or nakakita day mga inday no nga nada siya tosino nga bulad. Kay lagi man wala man ko katilaw ani nga bulad nga naday bulad nga tosino ug diri rasad ko nakakita sa tanang klase nga bulad diri sa Kulon sa Cebu. Ug pila ka natingala ko kay lagi nakakita sa kog bulad diri nga lukot. Ug sa mga nangutana di ay nganong wala ko kakita ani mga bulara kay lagi taga Iligan City ko. So diri sa moang lugar is gamay ra jud ang mga bularan diri. So dili tanang bulad nga makita nimo diri sama diri sa Kulon sa Cebu sa Tabuan. Kay kani man panahon na mga inday no is nami sa Cebu mao ni try mi og anhi diri sa Kulon sa Tabuan. Kay lagi mamalit mi diri og mga bulad or unsa pay gusto namong makita nga wala diri sa moang lugar. So pag abot mo diri sa Tabuan mga inday, so nakita jud nako ang daghan kayong klase nga bulad ba nga wala ko kakita sukad pa. Pero ang kasayop lang nako ani mga inday no is wala nako siya gitry og palit or wa ko nagtry og palit niya kay lagi natingala sad ko nganong nainani day nga klase nga pagkabulad. Pero mga ubay-ubay sad nga bulad ang among nga palit mga inday kay lagi barato ra pug price diri kaysa sa moang lugar. Ug maora sa di ay no bye oy.